Kaya mahayag ginako sa kong kaugalingon ay. Ngano pa man gyud nga si Taguro mao pa man gyud akong gikuyugan nga ako pang giduyugan ug harana atong bayhana nga si Inday Chisa nga puti man day pagkagwapaha, lami kay kutis, perting putia. Diha na nako naka-realize og sa ni English pa, sa in English pa nga istorya, na-realize ug na-relate nako ang tanan niyang kaanyag ug ang katahom nagkuyog. Unya ako ulit lawa pag ko sayo pa ginako mo na ka karong adlaw nakahukom ko, wa ko atong Taguro. Nagdaha kong sistag siniguro kay ako mo'y mangharana ato ni Inday Chisa nga purte pagkagupa kay inangano para sa maminyo sa ko mo nang naniguro ko. Unya imposible di siya mosugot kay ako pa'y ni duyog, ako pa'y ni kanta. Unya gwapo-gwapo bisag ko gamay ato niya kay hitsas mo kong ngipon. Akong sugdan ang akong kanta harana para sa iya inig-abot dito sa iyang istambayanan ron. E kay bawo kog asa repit na siya mag-istambay. Basta laayon gani na siyang kinabuhi ug dili siya dito sa sapa, adto to siya sa daghan kay kahoy nga tinapok haron makauna-una siya maayo kay inig tan-aw niya sa kahoy pwede damdaban basta nagagikan sa imong dughan. Wow! Inig siga bata na akong pistingag kanta sa akong harana dito niya. Nday, emo na tanan nga naa sa duko sa bugan. Nday, emo na tanan, pwede bang ikapon og butangan? Sabi akong kanta, paksit ginirong bayana. Atuon ko to siya. Mi. Hastang mahayag ginako. Pagkasayang! Ngano wa mag nganong dili magid in taon ako mo nang libasog nga may manguyab atong G sa puti uy. Huh? Puti ah. Nganong ako pa man gihatag gatong Ernesto sa muka? Ay, mao nga karon nakahukom ko nga ako na ay ako na'y manguyab niya. Sayang kayo. Nganong gutaon nga adto man ako ihatag ni Ernesto sa muka nga ako kagwapo nako. Usa may kamuslanan ning naong nga akong di na ko ni gamiton nga ako gwapa man sige taon ko katilog uyab-uyab. Ha? Mao nga karon. Huh. Di ko mapalupig nilang tutong tungsok. Taguro og Ernesto sa muka. Kinahanglan makuha na nako si Inday Gisa karong adlaw. Magsulo kong ako ra usa maoy manguyab og miskate og mubalak niya. Adto man to si Inday Gisa magtapuko og magpungko-pungko sa may kakahuyan kay katong iyang amahan manguling man sa to siya. Akong balakan. Inday Gisa, buotong bukikion o bulikaton ang ito mong mamon. Unya akong hapo-hapon og hiram-hiramon. Ay! Kining balaka at aganig buwak pa. Ay! Ana na yon. Ana na yon. Katila lagi kong tao ani. Kinsa ka akong pilion, no? Katong upaw or katong pangag? Ay, parehas man ko to sila gihigugma. Dapat man gud magpili kag usa. Ah, pwede ra ning duha eh kay uso karon kay duha. Katong upaw pangbuntag. Kay sino kay to buhok lami ay sino kay to iyang upaw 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 oh, perti sinaw sa iyang upaw lami kay kapikapon ba. Nya katong pangag paggabi ito. Kay nindot kay to kay mukit-kit sa ako dili tantong sakit. Lami. Sa, sa. Ma, Ah, wala ka ko kay pangitaon ko to imong mahan. Pagkatuway mo tungay uli sa. Nawag ko niyang ulingunon oh. Naunsa wala ni mo labihin ni puro si imong amahan. Bruh. Mo uli tong watay sa labon, ba mo ma abilin. Naanod ka na sa bagyo bihana ka. Mura makagulkan mo. Ano man? Mo kalit rag tungha. Nya ikaw unsa man kadila si Gyaw ikaw ra sa buang. Bruh. Nakadungog ka sa akong giyoyo. Wala mao gani. Amoy noon. Wag iyong kong buang. Nya mula ka ko pangitaon ko to imong mahan. Asa ka? Mula ka gani. Asa man ka malakaw? Abay. Pwede ra tong duha eh. Bruh. Day. Day, di sa. Ah. Day, kanang ningari ko day kay wala ko nagkuyog og kauban kato bitang Klaro man. itong pangag ba kay wa man sad mo kitino. Ah, klaro. Pero Mintras nga, anong naa ka nag-standby diri ning kakatuyana nga? Laya nang kay ni. Wala mabagay sa imong beauty. Nga grabe ka sexy. Unya hamis pa kay mga panit. Daw panit sa baungon nga kanang gigpaak-paak sa lampinig. Kanang bitaw dai nakto nagkapa-istorya no. Silua lang ko ha. Kay ka Pasaylo na tika. Okay, salamat! Wala pa gani ko kaingon, imo nang gidawat akong pasaylo. Kay katong pangagday, way kapuslanan. Kay kung magpilit-kitay mo, way mo piti-piti sa inyong baba. Pero ako, kompleto. Unya, napa kay harana sa imo ha. Tungod sa imong kagwapa. Kantahan, di ka. Okay, sa Gago! Pwede ra. Pwede ra. Day, imo na tanan nga naa sa ubos sa bugan. Day, imo na tanan, pwede ba na kong hawiran? Day, imo na tanan, hasta yung hubaga, pwede bang dutan? Day, kung imo na tanan, mahimo ba akong pwede nga tilawan? Ay! Uy, akin ang na may usang agok-ok ni Sokol. Day, okay to nga ako ang giniskat yung kanta si mo ha? Okay. Sa ituyo ni mo, bay. Ay, pag kuan ko, apil-apil ka sa ako ang Ay, bay. Day, disturbo ka. Disturbo ka. Ah, ikaw rin ka mamuyap. Bruh. Saban, ikaw rin ka mamu, ikaw rin mo tilog lamay, wanga ka. Oh, sige, panguyab, bay. Day, Gisa. Akong siyo na. Ako wala ko'y gitara o gisa nga gidala-dala. Apan kining timuos kong mukha. Akong ibabati ka nimo, hindi Gisa. Ang akong usa ka balak. Balak ka na guluhan. Day, buot ko bang tambukikiyon mo bulikaton ka ng itom ni mong kagahapon. Apan day, nganong imo magipugos pagtuli. Kining bati niyang naong. Day, sugtan ako dabi. Ang mga bulag eh. Nay, papuha og gamay kayo. Pati ang malaka. Ay, nila ko manol kung balag day. Kibaw naman kung na-inlove ka na ko. Sige na, day. Bruh. Pagpili na mong duha sa iyang balak nga way purma-purma og sa akong kanta nga giigugi ka kay purti nimong hubaga. Ay, wala ko pili ninyong duha. eh. Sir, Ay, kanang mother! Natunok lagi kanina sa kahoy mother. Unsa, unsa? Paghinay. Kinsa man ay kasama misita nimo? Ah, Mga gwapo, mga gwapo na gani. Yes! Madani ka mo na tong tagagong taw. Mga Pwede ko. Gapa oy. Kani Jisa bro. Mother, mother, imo ning relo kay gwapo kay ko. Parinda ni. Pinda na. Mahalin na 5,999. Mamisitahay lagi. Ma! Ay, ay. Nay, bag din dot kay mo, oh. Sa di okay okay? Dili, gikan na Saudi America. Wow! Ako na regalo nimo, ma. Ma, masira kita na nimong adlaw. Basta siya mo imong pilion tungod sa imong maanyag nga dalaga nga mao si Inday Gisa. Nya karon kay isa ra man akong pilion kay. Kinsa? Man pwede nga duha po'y uyab ni Jisa. Ah, depende. Ba Jisa? Ma, dili ko ganahan ang duha ma. Oy, ang gusto na ko katong upaw ug ang pangagpod. Kung makatuwa mo mga kangho. Mga ato kay mga Day. dagway, way kangho. Jisa di mo yun. Ako tinanay ko na ikaw pa si Muhaday. Bisig patyon pa ko ni karon dayon. Oh, Ay, Tama ay, tayo mo. ay, Ha? Ako mo pwede. Akong patyon hinuon. Ikay kong patyon hinuon. Ma, ma, unsaon man tanang kwarta, unsaon man tanang gold kung wala ko nahigugmaan ning duha. Makataon na lagi ka na malunday. Una. Papilion. Higugmaan ako una, day. Ako Dili una. na ako sa Kato kay mahal kay gold. Yes! Gwapo, gwapo, Excuse gwapo, me. gwapo, gwapo. Excuse me. Kana kana Jisa Excuse ha, me. kana kana. Ma, ganahan kay kanin niya. Para nimo. Ganahan ba kay kanin niya? Para nimo gani. Ayaw na pala na ako. Ikaw may ganahan na niya. Pagkamo na lang, ma. Eh, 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 Ay, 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 sa, ay, sa, ay, Pagkamo na lang, ma. ay, sa, ay. Dili ko ganahan. Kamo na lang, ma. Maka kami na hindi imo anak. Adi sa kung Ma, ganahan po kanin niya, ma. Di, kamo diha, kamo na diha. Pagkamo na sad ba? Kamo, Kamo na pagkamo. diha, kamo na diha. Dili ko ganahan niyo. Gusto na ko kanang katong upaw ug katong buhok mga kay. Agay, agay! Bye. Kita na lang mag-ipon. Tama niyan! Ano, di mo gnaong!